Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka nato tanan, no? Kumusta? Pizza 12 ay karon no sa buwan sa Marso. Tuig 2026 na mga ka-listeners at dili pa din no. Shout out ay ko no sa akong ato sila no nga diha sa Anahawan Certain Lady. Salamat kayo sa pagpaminaw te. Ang diha pero din og sa tanan nga nagsunod ang dramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay mga ka-followers no ug mga ka-listeners. Karon no dito maglangan niya ang laing sumpay ng Tugilanon. Sinuwat ni Glenn Pino. Si Andre o si Ethan. Para sa pagdiskubre mo niya itong robota, kaya nagtuo kong wagi Ethan nga madanila din eh. Oh, damn it! Damn it! May mo bang biyaan ko ni mo din ni Bravo? May mo ba? Okay ra kagbiyaan ko ikaw din ni sa theorist, Professor. Kung ganong dili man okay! Ang ako bag may ungo, unsaon naman lang ka. Buwang! Uy, wa ka magkamaloy ng mga natawhan na mo iti. Naman sa tipon sa pundok sa mga tao nga naglakaw. Bitaw mo di. Bitaw. Hilo mo! Dili na siya tao. Robot siya mga hanggawa mo. Robot? Maram ka na siyang tao. Bitaw. Basta, pangandam lagi mo. Kay hustong timing ra ang atong gipaabot. Murag bulabang siya mo iti. Bitaw na murag mulabang ay. Okay. Bao ni kining higayon na ang atong gipaabot. Tuan, bilabang siya. Usbay mong gipaabot. Bitong. Sige na, Bitong. May kay mingaw-mingaw ni din ni Dapita. Paduli og dasmagi dayon siya ning sakyanan. Pirahe! Satsahi na yun, Bitong. Okay. Pupaingon ako na sa laboratory, Andre. Magpabot kami kanimo si Fiona, Ethan. Walay 30 minutes. Nana ko diha. Okay. Sige, Andre. Oh. Unsa karon nga murag nagbagyos, Ethan? Ha? Ethan! Dalit lang nagputulog akong direct communication niya. Dungan niya itong murag kusog na impact sa pagpanagbangka. Ethan! No. Imposible nga mahitabo ang kalit na pagkaputol sa among panagsulti kung way igong hinungdan. Ang smart locator through general position system. Kailangan nga matrace o matrack ko ang iyang ex-location. Kay unusual kining hitabuha. Unsa? Huwag kayo daw tang nahitabo ni Ethan, Andre. Di pa ko makakonfirm kung ano sa karo'y sitwasyon o status karo'n ni Ethan, Fiona. Unless nga ma-restore ang akong direct link o connection niya. Mauban ko ni mo, Andre. Dili ka lang, Fiona. Mupay-bawar dahin ko ni mo kung unsay resultas kung lakaw. Ang mahinungdanon nga na-trace na ko ang iyang exact location. Basta pa'y bawa dayon ko, ha? Okay. Bye. Bye, Andre. Oh, God. No. Bisan tuod ko. Usa ka robot si Ethan. Okay lang unta nga safe siya. Safe lang unta siya. Bakuntak si Moite. Unsa na magkiresulta sila na kao? Shit! Oh, si Professor Charles. Labing siguro, nag-follow up kini sa kong pasali kanya. Professor Charles! Ay, naman ay magipasalig kay LBJ. Pila pa ba na ika-oras ang akong paboto na ron nga mataas sa imong mga sakop katong Ethan diri sa laboratory. Kay wa pa ba diya sila moabot diha, Professor? Ha?
imong pangutanon bahin, ana? Kuan. Ipasalig ka na ko, Colonel. Yung madalas imong mga sakop diri katong Ethan. May time frame ka pa nga gihatag sa ilang pag-abot dire. Until now, hain na siya. Sorry, Professor Charles. But, nag-follow up ko nila. May kitagana unta kong ganti para kanimo, Colonel. Kung madana nila katong Ethan dire. But, hatagan ko paghihapon ikaw og extension labot din eh. Pero kutob lang din ang gabi una. Pero kung mapagkiyas ka, kalimti na lang nga may gipasali kong ganti alang kanimo. Professor Charles! Hello, Sir Andre? Oh, Andre, di ay. Naano ba diha si Ethan sa inyo? Wa pa. Unsa? Wa pa? Nagpaingon ko karon sa syudad aron magsusi kang Ethan. Kay kalitang nga naputol ang akong direct link or connection niya diha nagkasulti kami. Mao ba? But natrace ko ang iyang exact location. O nagpaingon ako dito. May mo bang sayran ko ni mo gahain karon ang iyang insakto gyud nga location, Andre? May mo ba? Sa my pair area, Perdos. Okay. Padinghaon na kung maaabot ko dayon sa mga dapit. Magkontak kay lang unya ta. Okay, Candice. Bye, Andre. Bye. Ano mo yung sabi? Ambot na kong sa tuwit na buha. Basta ako diyan ako anang gabay na kong pasilunganan ba. Galit ko na kadungog pata ba. Kusog kayo. Murag buhagay lagi. Mong pagkanin ako o pagkanin sa mga tao. Ay sakyanan na. Tuwan-tuwan na lang. O ang tulog ka sakay nga pasahero sa suod. Wala mga palimuot. Oy, wala na kadugoy. O gamot na mabuhi pa baka tulog ang ikarga sa ambulansya. Wala to, wala to. Wala to. Lala, pulis na, pulis. May pulis kalinaw na. Dapi niyo. Pulis. Kaya nagpatunga, pwede kong padapin nung nanda. Excuse ninyo. Sa maling hitabo Destinasya di ba pulis? Ay, pero wala na. Gidana sa ambulansya itong tulog sa kayaning nga tuwad. Mao ba? Oh. Kinsay nakasaksi ninyo sa insidente? Wa mamoy, wag kita. Nanay, kana siya mampulis ay, kana siya ay, mao na nakabati sa pagpaka. Basi kita na siya. Ako ano-nugo ka kita, oy. Paka rin ko na dunggar. Samtaw, oy. Kung kita to, papalit paka to. Bro. May nanawagsan ako ha. Tubagon ko una rin dire. Kamusta diha? Hello, Andre. Hello, Candice. Hain ka na. Dere ko sa iya nga imong ingon. May disgrasya dire pero wa ko makakita ni Ethan dire. Kaya wala niya sa mga dapit si Ethan. Basi sa confirm ko sa iyo location. Gamit na ning tracking device nga ako gamit. Mao ba? Kun mao ka na. Hain mo ka siya karon. Nag-search pa ko karon sa iyo location. Okay. Abi ni mo, Sir Andre, may disgrasya dire sa dapit nga imong giingon kanako nga nahimutangan na Ethan. Mo ba? Ang ako lang, sir, kung wa pa ka malambigit si Ethan, ni mong disgrasya dire. Wa ba ka, Andre? Candice. Ay, naunsaman ko. Wa ba yun ko mahimutang. Hangtod ron, wa pa gibawa ang gibati kong kakulpa. Nga wa pa mabalik din si Ethan. Ug si Andre sa ingon nga, manawag na yun siya kung noon sa nilakaw niya sa pagpangita ni Ethan. Pero hangtod ron, wa pa gid siya matawag. Oh, usama to. Marag may tao. Bad. Tingalig may daot ang tao nga nagasudi niya sa compound. No, ako na namang usa ang iadin ni wa si Andre. Dili may mo balik ko sa sud. Kinahanglan nga makasud ko balik aron sira ang puntahan din sa taas. Magdali ko. My God, please, tabangi ko.
Fiona? Oh, Ethan? Ikaw? Fiona? Oh, Ethan! Ethan, salamat ka niya ka na. Imo kong gigakos. Ala, sorry. Huwag ko katutuyo. Tungod ka to sa kalipay nga niya, nabalik ka na din nga. Oh, yun na. O, sige, ito mo Ethan. Ganun na ikon ka ini. Ano kini? Unsa ka to, Andre? Na-trace na ni mo si Ethan? O karon atuan na sa inyo? Oh, ato na siya. Mao nga, di na lang kumulahos niya, kay niida na ko nga mo pauli, aron magkasulti si Ethan. Pero, Sir Andre, kuan kining... Ha? Oo, sa may isulti ka? Kuan, uwa di ay... Sigurado ka? Uwa, Sir Andre. Ikaw ba? Tingalig maingon ka lang nga, pero ato na di ay. Mauwaw ka lang tingalig musulti. Uwa lagi, Sir. Basta, Lagi, Sir Andre, uwa. yun na, murag may namatik na sa kunin mo. Ha? Unsa man na? Nanasa ng pagsigig sang mo na kong, sir. Di ba may mong wadon na lang ganani mo? Di ba nagkasinabot naman ta nga Andre na lang ang imong itawag na ko? Bitaw sa... Sorry. Di na ko maaksip ang imong pagpangayog, sorry, kung mag-share ka lang gapon ako. Kalain. Basta. Okay lagi. Dili na ko matawag pa nimo og sir. Andre na lang yun. Manisulti ni mo, ha? Di ko nakalimtan. Nga dili ka na masangpit pa na kong sir. Okay? Sige. Okay. Naunsa man ko. Bisan giunsan ako sa pagtudlong akong kugalingon. Ni dili na magpadani ning gitago na akong pagbati niya. Pero dili jud ko makahimo. Dili ko gid kalimdan ang akong kagalingon niya sa hilom. Mahal ko si Sir Andre. Unsa man ang akong buhaton, sir? Ngay kalimtan ko ikaw. Og dili na ko mabati pa ni ini diha kanimo. Unsaon ko man. Nagkasabot ko ni mo, Candice. Kung nga rin ingon ka nini nga rin ako. Pero bisag dili lang tungod ni Fiona nga unang niabot sa kinabuhi. Og dili lang kay mas mangkod ka kay nako og pangidaron. Apan inigsuon na gid ang akong pagtanaw nimo. Inigsuon na gid. Og kuto ba gid. Wa na imo na papanini. Wa na yun. Oh, si Fiona. Fiona? Andre, diyan na si Ethan. Nabalik na siya dili. Nasaya na ko nga taon-taon na siyang nabalik niya, Fiona. Ha? Naibaw na di ka? Inagi sa tracking device nga akong gamit. Na-trace ko siya. Mao ba? Anyway, kumusta ang iyang pagabot? I mean, kumusta ang inyong panagkita og balik? Ha? Unsay buti mo ibasabot? Okay ra ba siya? Wa siya gisulti nimo? Ha? Gisulti? Wa, Andre. Pero masabot nga, may nahitabok niya tungod sa kung nakita niya. Kaya nga no, usay mo nakita niya. Unsa, Fiona? Hello? Colonel BJ? Pero, Professor Charles. Sa pagkatinood lang, wala na ako paabutang nga mutawag ka pa. Sa akong pagkaibaw nga pakyas ang imong mga sakop sa imong gipaniguro. Nga mada nila si Ethan diri sa akong laboratory. Gikasubok ko, Professor. Bisan to, nakasiguro ko. Nga mapakyas yun ang imong mga tao sa pagkidnap kang Ethan. Apan kay naniguro ka, og nag-una gani ang imong istorya nga mulampos yun sila. Iyatagan ko gihapon ikaw o higayon. Bisan lisod kining marisibuhan.
So, sa resulta, wa ko masayop, di ba? Nanduwi ko kung sa'y maya kong buhaton, Professor Charles. Para makuha ko ang bukitan. Kaya nagtuo kong pisan usa niya ka-advance o usa man niya ka-high-tech kapag robot. May kahuyangan na gyapon kini. Nga tingali, ato mapagitaan og pagi, ron ato siyang makuha o maapigi. Husto ka, Colonel. Imbensyon lang tuod siya. Sumaktod. Kung way perpekto nga tao, dayag na lang. Ngawa usay humanoid robot nga perpekto. O nga, kung may weakness ang tao nga nagama ka niya, dayag na lang usab. Nga doon na usab siya niyan eh. O kana, mo'y atong kugihan sa pagtuon. Unsa ka nang imong gibuhat, Professor Charles? Wa, kabadi ay magkakita. Kunong sa akong gibuhat? Nag-research ko o nagtoon sa pagpangita og paagi nga makuha ko ang kahuyangan sa usa ka humanoid robot sama kang Ethan. Og mahimo ba? Nadili ko nimo sa mukon. Nadili ko nimo disturbohon. Kay mao'y gusto kong mahitabo nga makuha ko gyud kadtong Ethan. Kaya kasiguro kung pinaagi lamang kaniya, mabuntog ko mismo si Andre Martin. Mabuntog ko siya! Di lang nila mga damage sa imong outer base structure o sa artificial skin na gigama pinagi sa specialized silicon-based materials nga atong giampingan aron makuha nato ang natural nga pigmentation sa panit sa tao. Makita diri sa computer ang mga fractures even sa imong skeletal frame. Diin sila tod kapag kasulti. Kung may damage sa outer layer nimo, may damage sa subsasod. Nga kinahanglan nga ma-repair o angay nga hulipan. Di kasubo ko, Andre. Nga mao kini ang akong ginangatan. Pero nagtuo ko, base sa akong auto-deep analysis, nga niya sa akong system, dili disgrasya ang pagdasmag niya itong usa ka sakyanan nako. Kundili, intentional o planado. Unsa? Ginasmagan ka og sakinan? O, Andre. O ma-verify o makakuha ka og analysis niini. Kung imong ma-view ang kinatibuk ang hitabo, nga niya ma-save sa akong memory. Oo ba? Kapan, nga nung wa mo sa i-receive yun sa hitabo nimo? Dili ko buot nga mabala ka siya nako. Mao ba? O, Andre. Pero nakita niya ang outer damage nimo. Wa pa'y labot sa mga dislocate ng mga joints and even sa mga bolts and nuts sa inner part. Particularly sa imong mechanical structure. Og makita usab diri sa computer nga may mga wire nga nagaputol sa imong system nga konektado sa server. Og mao gid kini ang hinungdan nga kalit lang nga naputol ang akong direct link nimo. Atol sa maong hitabo. Mas dako kini karon og damage kung ikumpara nitong mga encounter nimo sa mga kaway. I'm sorry, Andre. Wa kay ang ipangayuan og sorry. Kay di mo kini tinuyuan. Pero kinahanglan nga ma-overview ko gyapon ang kinatibuk ang hitabo. Before and after sa mong hitabo. Okay. So, kinahanglan ba ako nimong i-shutdown? Mahimo kong mag-download, mahimo kong ma-download ang mga files nga naa sa imong memory. But during sa paghimuon niya natong general repair, kinahanglan ka gyud nga ma-shutdown. Aron ma-review nako ang akong ang imong kinatibukang system. Aron masiguro nato ang imong complete and general restoration. O ba? Og dili kay kanalang. We need to anticipate kung unsa may posible nga mga mahitabo sa umabot. Hinungdan nga nakahunaw na ako nga mogamit ako og mga materials nga mas advanced. Nga sa ato pa,
kinahanglan na usab nimo nga mogasto og dakong kantidad para nako. Kay gikinahanglan kini busa ato kini buhaton. Andre, Mahimong mo gamit ako industrial grade tungsten alloys o baka graphene composites nga mahimong dili man immune sa pagka-damage but dili kini madali. sa ako pagsabot nga dili madali ang maong repair nga imong planong himuon, Andre. Gusto ka, Ethan? So, niya ang mga higayon na sa imong himuong pag-prepare nako. Dili ko ninyo makauban. Mao ba, Andre? Maingon-ingon gina na, Ethan. Mao ba? Nga sa ato pa, sulod sa maong panahon. Dili ninyo ako makauban ni Fiona? Yes, Ethan. Not physically, but... Wait. Unsay buti mo ipasabot sa imong giingon nga not physically? Yes. Not physically. Kay ang whole structure gini mo, kinahanglan mo shut down. Busa ang imong pagkaikaw, ang tanan nga naa kanimo, among masinati. Gawas lang sa physical aspect or physical structure nimo. Mao ba? Apan sa unsa nga pagi? Pinagi gyapos computer. Gamit ang theoretical process, gamit ang mind uploading o whole brain emulation nga gitawag usab og consciousness transfer. Sa imo lang gipamulong, nasabot nako. Nga mahimo gyapon ninyong masinati ang akong presence or mahimo gyapon ninyo akong ikasulti ni Fiona pinagi sa computer. Gusto ba nga akong pagsabot, Andre? Gusto ka, Ethan? Kung mao ka na, salamat. Kay bisan dili ninyo masinati mismo ang akong physical presence or structure. But at least, inyo gihapon ako makauban anytime. Kung buot ninyo kining mahitabo. Mao ba, Andre? Nga sa ato pa, taod-taod gid nato nga dili ikauban si Ethan? Physically. But pinagi sa advance nga pamaagi gamit ang computer. Ato gyapon siya nga masinati o makasulti. Mao ba? Maayo hinuon kon mauna. Pero sa dili pa kana nato himuon, kinahanglan nga maandam una nato ang tanan nga kinahanglanon sa mga proseso. O kinahanglan usab kining lingkuran, tukawan, aron nga mas masiguro nato ang kalampusan sa atong giplanong buhaton. Pero maulagi, dili ni mahimo ko dili ka mo gasto, di ba? Of course. Oh no. Pero sa imong estimate, pila gid ka ang magasto ini, Andre? Dili higayon na, di pa ko maka-project kung pila gyud ang magasto ini. But ang ako ra gyud nga ikapaniguro, nga di gyud kini mo minus sa 1 or 2 million pesos. Unsa? Shit! Nagpang-shit ka naman sa Professor Charles na nagtanaw sa balita sa TV. Di bagingnan ko man ikaw, Bravo. Dili ko nimo sa mukon. Sorry, Professor. Pero unsa man ang balita ang imong gitanaw? Anang pang-shit ka man usab. Ang tulo ka mga tao ni Colonel Becci. Nga untang gisangunan sa pagkidnap unta niya tong Ethan. Gibalita. Nga namatay gid sila tungod sa kadaot nga ilang nasinati atol sa pagkalimbuad sa ilang gisakyan. Upat ang patay, Prof. Unsay upat? Nga tulo raman sila katao. Nabuwang ka? Ang makina di ay sasakyanan nga nalimbuwad, Prof. Dili ba namatay man, sab? Wa naman ni mag-andar, dili ba? Wailame! Karaan! Bahaw o panos na! Ang hologram, Prof. Mitingog o mayayag. Oh. Cab
Kamusta, Professor Charles? Si Nikolay, Professor. Unsay mong tuyo na ko, Nikolay? Di ba? Giputol ko na ang akong koneksyon nimo? Ninyo! Kalma lang, Professor Charles. Para ka nemo, naputol mo na ang imong koneksyon nga rin ka nemo. Apan sa balaod sa organisasyon, ang imong kamatayon lang ang hingpit nga makaputol nene. Unsa? Nabuang ka ba, Nikolay? Ayaw palabane ang sobra kataas ni mong pagsalig sa imong kaugalingon, Professor Charles. Kaya kagyan na mong kontrolahon sa bisan onsang mga aspito o pamaagi. Oh, Nikolay! Nasayod ka na ganon sa kamikaan, Florenciano. Ang onsa naman kakontrolado ang tanan. Shit! Unsa imong tuyo na ko, Nikolay? Ha? Unsa? Mao ba, Andre? Nasa ato pa. Kung sugdan mo na ang mong gibuhaton para sa general repair kang Ethan, way makatabang ka na to kung simba ko. May laing terorismo nga may tabo. May ngun-ingon yun, ana, Candice. Pero di na lang nato kanaisgutan. Kay may pasalig ang kagamhanan. Nga mutabang sila para sa complete ang general rehabilitation Nathan. Mayo na ikon mo. Todd, nanawag ka man. Mitawag ko aron sayran ka ni ining milik ka information. Yung mga tao man ay kuno ni Colonel BJ katong tulog kasakay sa sakyanan nga midas magkang Ethan. Unsa? Mga tao sila ni Colonel BJ? Tinuod pa kinang ibang isulti, Andre? Nga mga tao ni Colonel BJ katong tulo ka mga sakay sa sakyanan nga midas magkang Ethan dito sa may pier area? Mao kanay mili nga report, Fiona. Nga isara ni Candice. Ug mituo ko niya. Kay may paryente og mga suod siya sa taga-intelligence division. Mao ba? Mao na akong gibiliban niya ng mao nga policewoman. Kay bisan tuod, dili ka pulis sama niya. Sayran kagid niya kung unsay iyang mahipawaan nga mga impormasyon. Kung may ipaabot man gani siya kanako nga impormasyon, kana related yun particularly sa mga panghitabo nga may connection kanato or para sa atong seguridad. Oh, mauman ka ha. Edi, okay. Fiona. Excuse me. Pinit lang. Fiona. May tiwasonon Wait. kung ikinahanan sa office. Magsulti ro niya balik. Nagsugol na sa nisya ng anang iyang wagyod sa lugar na pagpangabubo. Ay, Fiona. Oh, isa man ibitawag. May nga nakaregister. Oh, hello? Yes, sir. Gisugo ka na sa regional director? Buot siya makikita na ko? Okay, sir. Yes, sir. Fiona, please, abli ko. Fiona. Huwag siya matumag. Okay, di na ko mamugos mapabli ni mo. Mananghin lang ko ni mo nga may importante kong lakaw. Makikita ka na ako ang regional director. Huwag siya matumag. Ang may nungdanon nga, nakadungog na hibaw siya diya sa suot sa kong gisulti. Milakaw gid siya nga wa magpaabot sa akong response. Kung musugot pa ko dili siyang pagpanangin nga maadto siya sa regional office. Ang regional director ka ang iyang pagkikitaan. Dili ka si Candice.
Fiona? Ethan, salamat kaniya ka na. Imo kong gigakos. Hala. Sorry. Ako katutuyo Tungod ka to sa kalipay nga. Ni Anna balik ka na din nga. Yun na. Sinahitabo ni mo, Ethan. Nganong ningon ka ini? Ngano kini? Marikol ginako ang mainay itong pagkakos ni Fiona kanako. Ingon sa... Unsay buti pasabot na ini. Nganong ingon ini ang akong nasinati karon? Ngano? Ethan. Si Fiona. Ni asyam paingon ako. I'm very sure nga ang regional director ang iyang pagkikitaan, Fiona. O giyon sa mo sa pagsiguro, Ethan. Sa dili ko pa ikaw tumagon, yan ang imong pangutana. May pangutana sa kunin mo. Unsa ka na, Ethan? Kano sa ka man makasinati nga na makakanimo si Andre? Ha? Usa pa? Wala ka ba di pagsalig niya? Ethan. Mahimo nga dili mo ka na tubagon ang maong pangutana. Apan sultihan ko ikaw. Nga tinuod ang iyang giingon nga magkita sila sa regional director. Kinabati ko mismo ang ilang panagsulti, Fiona. Mao ba? O mahimo gani nga mamati ka sa ilang conversation nitong gisugo sa regional director nga tawagan siya. Unsa man? Gusto kang mamati? No. Dili na kinahanglan, Ethan. Bituo ko nimo. Og salamat sa mo pagsulti na ako sa matuod. Pagaksa ko. Fiona. Imo na sa kong gigakos. Sorry. Ngano, Fiona? Na-feel ba ni mo na ang puthaw? Usban ko. Sorry. Mibuhi siya sa pagkakos na ako. Nagpasalamat lang ko ni mo nga naa ka. Ha? I mean, ikaw ang maghatag na ako og comfort kung naa ako sa kalibog. Salamat ka ni mo, Ethan. Gitutukan ko niya. Ethan? Ngano? Guwapa ka kayo, Fiona. Guwapa ka kaayo. Excuse me? Dali siya milingoy dihang akong gitutukan. Ug dayon biya. No. Gano'n na ingon man ko ini. Unsa man kini nahitabo kanimo, Ethan? Unsa man kini? No. Dili ko ang ibubati bingon ini. Dili kyud. Ug sa Ethan usab. Nagkamatikot kong... Dili ko ang ingong padain eh. Dili kyud. Usab kang buti pakigsultihan sa ardin ako. Pero importante ko na kayo. Bahin sa unsa ka kini. Sa unsa ka. Yun na. Nalimot mo ko sa pag-download sa video nga na-save sa memory ni Ethan. Ang before and after siya hidas magi niya itong sakinan nga may tulog ka tao nga nagsakay. Din matulog pa ni Candice. Mga tao kuno sa kernel. Ni Colonel BG. Kinalang maklaro ko kini. Saka kung pakikitaan ko sa si Candice, ar magpakisayod ko niya sa mga detalye labot siyang kingon. Pero unyat nala tingali ko siya tawgi, human sa mong palagkita sa regional director. Kaya tingalig madugang nga mong palagsulti. Maayong
pagpaminaw sa Lex Pino. Salamat kay may kumpirmar na ang kagamanan pinagi sa Artie ang ilang pagtabang kanako sa total rehabilitation ni Ethan. Mayo katuyuan sa kung pagkama ni Ethan. Rason usab kini nga dili ko angayan nga balibaran ang suporta sa gobyerno. May liksang pitako. Si Candice. Niyari si Dennis sa regional office. Mahinon. Timing kayo nga may tuyo sa kaniya. Hello, engineer. Stable to sir. Ay. Sir Andre? Muhunong lang ko. Kanya na si Candice. Niya ta sa sakyanan, Candice. Ikaw, di ba nagsabot naman ta? Nga di ka na matawag na kong sir. Sorry, Andre, pero pagpakita sa kong respect nimo, labi na din sa regional office. Gitahod ka pa yan nila din Lain sab kaayo nga sayon-sayo na talang kagtawag sa imo nga anita din Sabta lang ko, sir. Andre, di ay. Okay, accepted. Salamat. Buot ko nga magsulti tabahin na itong imong i-relay na kong information. Kalabot niya itong tulog ka tao nga sakay sa sakinan nga midas makangitan. Nga, wow say swerte, nakabsang yun ang tulos kinabuhi. Okay. Unsa ka reliable ang information nga imong gi-relay na ko nga mga tao kato ni Colonel B.J. Candice? Unsa kini ka reliable? Dili lang kay may koneksyon kato si Colonel BJ, Andre. May koneksyon daig usab kini kang Professor Charles. Unsa? Unsa kini imong gipang-send kanako, Nikolay? Kari pa, nagkinahanglan ka og pamaagay, kung saan nga wikang nemo kitong Ethan, nga ambisyon niyatong engineer Andy Martin, Professor Charles. Ha? O giunsa mo sa pagkasayo din, Nikolay? Kali na mahirang kanan, nga masayod ka, kan nga nung kisayran ko kina Professor. Ang importante, nga makuha mo kinang humanoid robot nga imbensyon niya ng engineer Andy Martin. Pinaagay ni anang mga pamaagay nga akong gisang memo. O nga nung interesado ka na karon sa imbensyon ni Andre Martin, niya ng Ethan. Niya no, Nikolay? Mangutanay ka pa kung nga no. Para sa imong kaugalingong kayuhan, Professor Charles. Mao ba? Para raghagan ako o para usab ninyo, Nikolay? Sa inyo mga katuyuan og tumong? Dili ba? Mas mupatigbabaw ang inyong katuyuan? Dili ba, Nikolay? Bisag yun sa ko sa pag-analisar, Bravo. Naglibog yun ko. Kung ngano nga nasayra ni Nikolay ang akong plano o buot na kong mahitabo niya tong Ethan. Kung ako siyang makuha. Ug kung di niya kinihisayre. Buot ka ba nga makabati sa akong tubag, Professor Charles? Nasayod ko, Bravo. Kadili kasama niya tong Ethan. Nga daw genius nga tao kung mo'y mutubag sa mga pangutana. Gawas nga wako'y pagbati o dili yun mahimo nga maproblema o masakitan niya ng imong giingon, Professor, ang akong pagkaako. Kung ingon man ako ni ini kabugo, ang akong pagkabugo, refleksyon kini sa taong nag-imbento nako. Unsa?
Di padungog-dungog mo ba ako, Bravo? Huwag ko magpadungog-dungog kanimo, Professor. Gisultihan ta yung kastinuo. Animal! Buisit ka, Bravo! Buisit ka yun ako! Tingali, Andre. Nahinumdum ka na sa akong giingan kanimo kani. Nga under surveillance si Colonel Pages sa mga taga-intel. Tungod sa mga intelligence report nga na-involved siya sa illegal drugs, kidnapping ug uban pang illegal activities. Oh, nilumdum ko kanis. Maayo. Ipakita ko din kanimo ang hulagway ni atong tulo ka tawo nga mao sakay sa sakinan nga midas magkang Ethan dito sa pier area. Tan-awa kini mao ang mga hulagway. Mga wanted kini sila. Niasa akong phone. Kini. Mao kini mga naw nga. Akong iswipe ha, ug tan-awa. Og nausap ang ilang mga matuod nga ngan sa ubos sa ilang mga hulagway. Og nausab ang ilang mga aliases. Karoon lang kung makakita si Tsura ng mga tawanan. Makonfirmar mo sila kung tan-awon mo sa internet ang mga video clips sa mga balita bahin nila. Okay. Sindi niya ko niya napaliw kanis. Dili lang kay kinilang tulo ka hulagway ang akong isend nimo. Bisa na kini. Tanawa. Kinata. Gi-folder ko na kini. Colonel BJ and Friends. Nyara, tanawa. Kung kinsa kini kauban ni Colonel BJ sa hulagway, Andre. Diba, kining naas masikakili niya. Mao kining duha ang nasa hulagway ngayong gipakita nako. Di pa lang dugay. Husto. Husto ka, Andre. Mao kining mga tawhana. God. Saan ko di mo kining tanan? Di ba kina-edited? Dili kini-edited. Pero, aron mawa ang imuhang doubt, may video clips usab kong ipakita og isend nimo. Nga mismo silang tulo. Di kasulti ni Colonel BJ sa miaging mga adlaw. Unsa? Oh, God. Kung mauna, Andre, dili lang tayo si Ethan ang namiligro ni anang Colonel BJ. Kung dili, lakip ka usab mismo. Ikaw usab yun na. Namiligro ni Higayon na. Dili lang sa moong police official. Lakip na ni Professor Charles nga may koneksyon no sa kaniya. Nahadlo ko, Andre. Nahadlo ko. Ayaw pagilag. Kaya way sibisan kinsa nga magkapasipaan mo samtang buhay pa ko. Unsa? Ayaw paghilak, Fiona. Kay dili lang si Andre ang mapasalig alang sa imong seguridad. Lakip na usab ako. Dili ba, Andre? Ethan. Oh, Fiona. Kami sita na manalipo ni mo. Unsabay sana to ini mga tawhana. Nagtinguha man silang dautan na to. Unsa man, Andre? Ethan. Unsa man? Dagan ang rason, Fiona. Dagan ang rason. Kini kay kami si Andre. Dakong hulga alang nila sa ilang mga binuang o illegal nga aktibidad. O gantod ka sa atang makasiguro sa atong kaluwasan, Andre. Ethan, batok nila. Ha? Hangtod ka sa apa. Bingo! Bingo! Naunsa ka, Professor Charles. Midaog ka sa bingo. Pilay mong daog. Buang! Unsay midaog ko sa bingo, Bravo? Misinggit ka man good nga bingo. Mao na nagtuo kog midaog ka. Buang bugo. Nalipay lang ko, Bravo. Nga nasayran ko na ang pamaagi kung unsaon nga makuha si Ethan. Nasayran ko na. Mao
Professor. Uy, unsaon man, Prof? Ha? Unsaon, Professor? Gawas din his laboratory, Bravo. Aron ako kining matun-an ug mapangitaan og pagi. Ngano man, Pro? Basta gawas! Dili ko gusto nga imong disturbohon. Kay kinahanglan ko kining hinuktukan. Kining tanan kong nahibawan karon gikan kang Nikolay. Gawas! Hello. Oh, ito. Yes, si Carol Beach kini. Long time no see, ha? Sugan ka lang mabalhin sa intelligence. Tao-tao na gyud tangwa magkaupas sa gawas. Usa ka tawim gisulti. May buot kang itugan ako. O importante. Usa! Shit! Animal, usay arde surveillance ko. Pamit! Tinood ba kinig mong isulti, ha? Ito? Wa ka ba magkumidya? Bullshit! Hey! Bawa! Animal, kung mo, salamat sa impormasyon ng imong gipaabot na rin ako. Matuod ka gayon kay kala ito. Kasaligan ka gayon hantod karon. Ha? Yun. Usa ka itong imo kiyon. Lakip si Professor Charles under surveillance usap. Kung mo, may katimbang na ko ito. Si Professor Charles. Kaniyot lang. Mahimo ba nga akong masayran kung kinsa ang mga personel na nagpaningid o nagsunod-sunod sa akong mga lakaw? Ha? Mahimo ba ito? Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Mao ba, Colonel Beachy? Magkanagot, Professor Charles. Kaya nakaila pa ko ng mga personel na mao'y nagpaningin kinako karon. Mga tao ko pagyud kanhi sa may aging mga panahon. Mao ba, Colonel? Pero mangutan ako, ngano nga gisayran mo man ako bahin, anak, nga under surveillance ka. Unsa may labot ko ini? Dili ko interesado. Mangutan na kang gano, o dili ka interesado, nga nakip ka mismo under surveillance usap. Unsa? Bullshit! Ug nanong na under surveillance man ko, ha? Colonel Beachy, ngano? Mistero pa di ka na ipagutana, Professor Charles. Unsa? Ug nanong nakaingon ka ko na? Kaya ano? May naibawan ka ba nga nalambigit ko sa mga illegal activities sama ka nimo, Colonel? Ha? Ayaw na lang gani pagpagaring pa, Professors. Naibaw ka kung kinsa ka. Kung nasayod ko kung usay laing source sa imong income, gawas nilang imong pagka-professors o pagka-inventor. Kay why nalilog ka na ako sa imong mga illegal nga kalihukan. Sukat pa ganito. Animal! Og sunda ang uban pang sumpay ng sugilanon na sinuwat ni Lynn Pino. Si Andre o si E.T. Palihog na ko no og subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.